101.3 Grace Covenant FM. Lingaw kaayo. Zo Joey on Grace Covenant FM. Miss Lynn Mercedes. Mr. July Aguilar. Sexy Aya Sexy on Grace Aya Covenant on Grace FM. Hitabo sa atong katilingban ug mga balita nga angayan ninyong masayran. Kini ang DXGC Balitang alas 7. Good morning world! Magandang umaga Pilipinas! Maayong buntag, Bacolod! Mao kini ang uluhan sa mga balita karong buntaga. Ang atong mga uluhan nga balita karong buntaga Mayo 19, 2022. Sa kong lokal nga headlines, opposition mi apilar sa unity government sa Oy administration sa Cagayan City. Bangka nasunog sa wala pa malunod sa Tawi-Tawi, 13 na luwas sa Marines. Sa national na headlines, ang paghatag og binuwan nga honoraria og ubang benepisyo sa mga opisyal sa SK giaprubahan na ni Presidente Duterte. Ang premium nga pagtaas sa PhilHealth gipostpone. Sa international na headlines, World Health Organization nabalaka bahin sa pagdaghan sa COVID-19 sa North Korea. Ang International Criminal Court nagpadala na og mga prisonay sa Ukraine aron imbestigahan ang mga krimen sa gubat batok sa Russia. Sa kung sports nga headline, gipilde sa Gilas Pilipinas ang Cambodia. Sa ako entertainment nga headline, ang inahan sa bilyonaryo nga si Elon Musk gipili isip 10,000 nga swimsuit cover sa Sports Illustrated magazine. DXGC Balitang alas 7. Oras sa to karon alas 7 sa buntag. Ania ang inyong balita. Sa kong balitang lokal, opposition mi apilar sa unity government sa Oy administration sa Cagayan City. Mi apilar sa kanhi mayoralty candidate Pompey Levinia nga ihikling na ang panaglahi sa color sa politika sa mga nimidaog nga local candidates aron masugdan na ang pagbangon sa kahimtang sa dakbayan nga naigo sa crisis dala sa ekonomiya ug uba pang mga problema. Gihimo ni Levinia ang hangyo dungan sa pagdawat ni inis sa iyang kapildihan pagka-mayor ngadto kang First District Representative Rolando Clarix oy sa miaging piliay sa dakbayan. Miingon si Pompey nga dili makasugod sa pagtrabaho ang mga nagdaog kung pabiling adunay panagdumot sa politika ang mga kanhi kandidato nga nagbangga sa miaging piniliay sa syudad. Samtang gipasalig ni Deputy House Speaker o Second District Representative Rufus Rodriguez ang pagtinabangay tali sa ilang bando o liderato sa administrasyon ni City Mayor-elect First District Representative Rolando Clarix Uy ning syudad. Kini maoy garantiya ni Rodriguez sa kondisyon nga maghatag sa ikaayo sa katawhan ang mga programa nga hiningusgan sa bag-ong administrasyon. DXGC Balitang alas 7. Bangka nasunog sa wala pa malunod sa Tawi-Tawi, 13 na luwas sa Marines.
13 ka mga bata, lakip ang 4 ka mga bata ang naluwas sa tropa sa Philippine Marines human nasunog og nalunod ang ilang motorized nga bangka samtang naglawig sa kadagatan nga gitabunan sa sapa-sapa sa tawi-tawi kagahapon sa buntag. Matod sa taho nga ang mga Marines ubos sa Naval Task Group Tawi-Tawi, NTG Tawi-Tawi, daling niresponde og nihimo og rescue operation human sila makadawat og distress call mga alas 8 sa buntag kalabot sa nagdilaab nga bangka sa kadagatan tali sa mga isla sa Mantabuan og Banaran. Matod ni Lieutenant General Chester Cabaltera, Public Affairs Officer sa Naval Forces Western Mindanao, nakig-alayon dayon ang mga sundalo nga sakay sa speedboat sa lokal nga kagamhanan sa sapa-sapa alang sa rescue operations. Matod ni Cabaltera nga giluwas sa mga sundalo ang mga biktima, mga duha ka oras ang nakalabay, human sila nakit-an nga nagtanggong sa sandbar duol sa palibot sa bangka nga nasunog ug nalunod. Ang Marines ni taho nga lakip sa ilang na-rescue ang isa katuig nga si Alagib Taiting, iyang duha katuig nga igsuon nga si Nor Saliha ug managsuong Obaida og Rosita Marin nga 4 ug 6 katuig. DXGC Balitang alas 7. Sa Kumbalitang National, ang paghatag og binuwan nga honoraria og gubang benepisyo sa mga opisyal sa SK giaprubahan na ni Presidente Duterte. Giaprubahan na isip balaod ang paghatag og binuwan nga honoraria alang sa mga opisyal sa Sangguniang Kabataan kon SK. Kininunot sa pagpirma ni Presidente Rodrigo Duterte ni adtong Mayo 6 sa Republic Act 11768 nga nag-amendar sa provision nga anaas sa Sangguniang Kabataan Reform Act of 2015. Ubos sa maong balaod ang tanang SK members lakip na ang treasurer og secretary, kinahanglan makadawat og monthly honorarium sa matag katapusan sa regular nga monthly SK meeting sa kondisyon nga dili molapas sa 25% sa pondo nga gigahin alang sa SK og dili usab molapas sa nadawat nga bayad pinaagi sa SK chairperson. Ang mga local government units mahimo usab nga mohatag og dugang suhulan og social welfare contributions og hazard allowance ngadto sa SK chairperson og uban pang napili og gitudlo nga mga miyembro sa youth council pinaagi sa mga local nga ordinansa. Nalatid usab sa balaod nga ang mga SK member entitled usab sa civil service eligibility base sa tuig sa ilang pagserbisyo sa barangay. Pipila sa ubang benepisyo nga anaas sa balaod alang sa opisyal sa SK mao ang exemption sa National Service Training Program kon NSTP, mahimong ma-excuse sa klase kon mutambong sa regular o special nga SK meetings og special sa guniang barangay session og ang ngayon usab nga mahatagan og PhilHealth sa gobyerno. Ang bagong balaod nagmando usab sa matag SK nga magtudlo sa ilang secretary og treasurer ug magtakda og schedule sa regular nga matigom ug katipunan ng kabataan assemblies sulod sa saytsinta kaadlaw gikan sa paglingkod sa katungdanan. Ang mga sakop sa SK gimanduan usab sa paghimo og tulo ka tuig nga rolling plan nga gitawag og Comprehensive Barangay Youth Development Plan. DXGC Balitang alas 7. Ang premium nga pagtaas sa PhilHealth gi-postpone. Gihangin Assistant Minority Leader Arlene Brosas nga ipostpone karong Hunyo ang maabot nga usbaw sa premium nga kontribusyon sa PhilHealth. Ang salary deduction sa mga empleyado mukhabot sa 400 pesos ngadto sa 3,200 gikan sa Hunyo og retroactive kini gikan sa Enero ngadto sa Mayo. Gitataw sa kongresista nga mas makaluluoy ang mga mamumuo nga ubos ang sweldo og mas mabugatan pa sa kalisod sa pagsaka sa presyo sa mga palaliton og serbisyo. Dugang ni Gabriela Lady Solon nga ang 33 pesos kada adlaw nga usbaw sa suhulan sa National Capital Region kon NCR dili tagdon tungod sa pagsaka sa premium sa PhilHealth. Gitataw pa sa mga magbabalaod nga importante kaayo karon ang magpostpone sa PhilHealth premium increase taliwala sa sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sukad ni adtong Enero og sa wala pa masulbad nga kontrobersiya nga naglambigit sa state health insurer. DXGC Balitang alas 7. Sa Kumbalitang International, World Health Organization na balaka bahin sa pagdaghan sa COVID-19 sa North Korea. Ang World Health Organization kon WHO na balaka sa posibleng dugang nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa North Korea. Ang direktor sa emerhensya sa WHO nga si Mike Ryan miingon
nga ang North Korea sa dili madugay makasinati og dagha mga outbreak tungod kay daghan mga North Koreans ang wala pa nabakunahan batok sa virus. Lain nakapasamot sa kahimtang sa nasangpit nga nasod, mao nga wala sila mogamit sa mga remedyo nga anaa sa nagkandaiyang nasod. Ilausab nga gipasalig nga anda motabang ang World Health Organization apan wala sila'y gahom nga manghilabot sa soberanya sa usa ka nasod. DXGC Balitang alas 7. Ang International Criminal Court nagpadala na og mga personahe sa Ukraine aron imbestigahan ang mga krimen sa gubat batok sa Russia. Ang International Criminal Court kun ICC nagpadala na og mga tao sa Ukraine aron imbestigahon ang mga krimen sa gubat nga nahitabo. Si Karim Khan sa ICC Prosecutor's Office miingon nga 42 ka tawo nga gilangkuban sa mga investigador, forensic expert o support personnel anaa sa Ukraine. Siya miingon nga sila makipagtambayayong sa Ukrainian nga mga otoridad aron makakuha og ebidensya ug tun-an ang ilang mga laka. Buto sab nila nga ipahibalo ang mga pamilya sa biktima o mga survivor nga aduna international nga balaod nga manalipod kanila. Nagpasalamat kini sa pipila ka mga nasod sama sa Netherlands o France. DXGC Balitang alas 7. Sa kumplitang sports, gipilde sa Gilas Pilipinas ang Cambodia. Gipokan sa Gilas Pilipinas ang Cambodia sa score na 132 sa ilang 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Gipahimusla ni Gilas coach Chot Reyes ilang bintaha. Maong ayang gihatagan og kahigayunan ang mga batanong sakop sa team nga sila LeBron Lopez, Will Navarro og JD Tungkab. Gipasabot ni Reyes nga gitumbok sa mga magdudula nga wala sila hatagi og kahigayunan nga makadula batok sa Thailand karong Domingo. Doble ang kalipay ni Lopez tungod kay sa iyang ikanapulog siyam nga adlaw na tawhan, nangulo siya sa team na may 17 puntos, 5 ka rebounds o 2 ka blocks, samtang si Navarro adunay 16 puntos o si JD Tungkab 14 puntos. DXGC Balitang alas 7. And lastly sa kumbalitang entertainment, ang inahan sa bilyonaryo nga si Elon Musk gipili isip labing karaan nga swimsuit cover sa Sports Illustrated magazine. Ang inahan sa bilyonaryo nga si Elon Musk gipili isip labing karaan nga swimsuit cover sa Sports Illustrated magazine. Ang 74 years old nga si May Musk gikonsiderar nga labing karaan nga modelo sa Sports Illustrated swimsuit cover. Ang modelo og dietitian maoy usa sa upat ka SI Swimsuit 2022 cover star kauban ni Kim Kardashian, singer Shara og musician fashion entrepreneur Yumi No. Si Musk mao ang inahan sa bilyonaryo nga negosyante nga si Elon Musk. Ang magazine gikatakda nga ipagawa sa Mayo 19. DXGC Balitang alas 7. Maog kadto ang naglangkob sa tumabalita karong buntaga. Kauban niyo sa kahanginan Melody Yurong alang sa DXGC Balitang alas 7. Daghang salamat, God bless everyone, God bless Bacolod, Bacolod, padayon pagsidlak. DXGC Balitang